Anhi kita sa ikaduhang doktrina, Doktrina 2. Human sa kaluwasan, anha nausap kita sa gitawag Kristohanong kasiguruhan sa kaluwasan. Ang usa ka tawo nga anana kang Hesus may kasiguruhan na sa kaluwasan. Tungod kay ang pulong sa Dios nagpasalig man nga wala na makapahimulag kaniya gikan sa gugma sa Dios nga anaa kang Kristo Hesus. Unang punto, walay makapahimulag kanato gikan kang Kristo Hesus. Makita ka na sa Roma 8:38-39. Sa dihang usa ka tawo mituo na kang Ginoong Hesus, ingon nga iyang Ginoo ug manluluwas. Adunay daghang mga butang nga iyang naangkon ug nabatunan. Ug usa na niya na mao ang iyang walay katapusang kaluwasan. Mabasa nato kini sa 1 Juan 5:11-13 nga nag-ingon, ang pagpamatuod mo kini. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anha kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Kini may usa ka saad sa Dios alang niadtong nituo ug midawat kaniya, nga siya may kinabuhi na nga walay katapusan. Ug ang saad sa Dios ligdong ug kasaligan gayud. Gawas pa niya na, ang pulong sa Dios nagingon usab diha sa Roma 8:38-39, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi, o mga anghel o ang mga langitnong pamunuan, o mga gahom o ang mga butang karon, ug sa umaabot nga kapanahonan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom. Wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga ato pinagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Busa mga igsuon, kung kita iya naman ni Kristo, wala na makapahimulag kanato gikan kaniya. Tungod kay siya kasaligan man o gawas pa niya na siya usab ang gamhanan sa tanan. Ang Juan 10:27 ngadto sa 29 nag-ingon, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ko kanila, ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili nagayod sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga may naghatag kanila nga ri kanako, trabaho sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Pangutana, makapahimulag ba kanato ang kamatayon? Dili. Makapahimulag ba kanato ang kinabuhi? Dili. Makapahimulag ba kanato ang mga anghel? Dili. Makapahimulag ba kanato ang mga langitnong gahom? Dili. Makapahimulag ba kanato ang mga butang karon? Dili. Makapahimulag ba kanato ang butang umalabot? Dili. Makapahimulag ba kanato ang kalibutan sa itaas ug sa ilalom? Dili. Mga higala ug mga igsuon, wala gayoy makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Ikaduhang punto, ang Dios dili hatag bawi. Karon ang hita sa pagtulunan nga hatag o bawi. Ang kinaiya sa tao lahi ra kayo sa kinaiya sa Dios. Kini tungod kay ang tao may kinaiyang makasala. Kung ang tao muhatag sa usa ka bililhong butang sa usa niya ka higala, kini adunay katumbas o kondisyon diya sulod sa iyang hunahuna. Pananglitan magbuhat na og dautan o dili maayo ang usa niya ka higala nga iyang gihatagan sa bililhong butang, siya maghuna-huna dayon nga maayo ug wala nako siya hatagin ni atong bililhong butang, o maayo pa wala nako siya tabangi ni atong panahon nga nagkalisod siya. May uban pa gani nga maisugon gayud nga mamuyboy ug mabawi sa ilang gihatag, kana tungod kay kita nga tao may kinaiya man nga makasasala. Apan timani mga kaigsuonan, ang Dios walay kinaiya nga makasasala. Ug dili nato siya matandi sa tawhanong kinaiya. Kung ang Dios naghatag nato sa kaluwasan, dili na kana niya bawion o bakwion. Tungod sa iyang integridad, pagkamatarong o pagkadili mo sabon.
Ang Dios wala magatanaw o magagad sa atong mga buhat karon o sa unahan, kung sa man ka kamayo o dautan. Kundili matinumanon siya nga magasunod sa iyang saad, nga kung ikaw mutuo lamang kang Hesus nga imong Ginoo manluluwas, ang iyang hustisya moingon nga ikaw luwas gayon. O kanang kaluwasan dili na gayud mawala o mausab pa. Kay dili baya kinaya sa Dios ang hatagbawi. Ang Diyos matarong, ang Diyos matinumanon sa iyang saad, ang Diyos dili mausab-usabon, ang Diyos gugma, ang Diyos hustisya. Busa, alang sa kaluwasan sa tao, kini nag-agad sa Diyos nung kinaiyahan, ug dili nag-agad sa buhat sa tao, maayo man o dautan. Ikatulong punto, ang pulong mulahutay hangtod sa katapusan, wala magtumong sa mga magtutuo sa panahon sa iglesia o simbahan. Karon nadto kita sa usa ka iladong bersikulo sa bag-ong tugon nga makita diha sa Matthew 24:13 nga nag-ingon, ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Mga higala, mga kaigsuonan, tun-an nato kini pagayo kay nindot kini nga bersikulo nga atong masabtan. Unang bahin, kini nga bersikulo wala magpunting sa mga magtutuo panahon sa iglesia o simbahan o sa atong panahon karon. Ikaduhang bahin, kini mo ipanagna ni Hesukristo sa umalabot pa nga dakong kasakitan humano niya sa pagsakgaw sa tanang mga magtutuo sa tibuok yuta. Sa dihang ang tanang magtutuo atuwa na sa langit alang sa pagatubang kang Kristo sa lingkuran ng hukmanan, diha dayon magsugod ang kasakitan sa kalibutan. Sulod sa 7 ka tuig, diin ang kalibutan pagadumalahon sa usa ka mapintas o mabangis nga panggobyerno, dinasig sa mga demonyo o sa ilang pangulo nga mao si Satanas. Nianang panahona pagagukuron o pagadakpon ang tanang tao nga dili magpamarka sa ilang agtang ug tuo nga kamot ug dili mo simba sa mananap nga mapintas. Makita nato kana diha sa pinadayag 13:15 ngadto sa 16. Apan adunay daghang mga kabig diha sa pagtuo kang Hesukristo tungod nining tulo ka mga grupo sa magwawali. Unang magwawali mao ang 144,000 ka mga magwawali nga mga Hudiyo. Mabasa diha sa pinadayag 7. Ikaduha mao ang pagwali ni Moises ug Elijah. Mabasa sa pinadayag 11. Ug ang ikatulong magwawali mao ang tulo ka mga anghel nga mabasa diha sa pinadayag 14, 6 ngadto sa 11. Bisan sa dakong kagubot sa kalibutan, ang grasyas kaluwasan imantala gihapon sa tibuok kalibutan tungod sa polisiya sa Dios nga ang grasya magauna sa dili pa ang paghukom sa Dios. Mao kana ang gingon sa Matthew 24:14 nga nag-ingon, ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwali nga tos tibuok kalibutan aron masayod nini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan. Kini sila mao ang mahimo unya nga mga magtutuo panahon sa tribulation kasakitan. Mao kini sila ang gisgutan sa Matthew 24:13 nga kinahanglang mulahutay. Ang pinadayag 13:10 nangingon, kadtong dakpunon dakpon gayod, ang patyunon patyon gayod pinagi sa espada. Kinahanglan ang katawhan sa Dios mulahutay ug magpabilin sa pagtuo. Ug sa dihang makalahutay sila, maluwas sila ug makasulod sila sa milenyum nga mao ang paghari ni Hesukristo sulod sa 1,000 ka tuig. Umo kini ang panagna ni Hesus sa Matthew 24:13 nga nagingon, ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Ang paglahutay nga gingon ni Hesukristo diri adunay duha ka grupo. Unang grupo, paglahutay sa pagtuo bisan kung pagapatyon sila. Kini mo resulta sa kaluwasan ug pagkapanhaw sa pagsugod sa paghari ni Kristo. Ikaduhang grupo, paglahutay sa pagtuo sa dihang makaikya sila sa pisikal nga kamatayon gikan sa mga mabangis nga manlulutos. Kini sila mosulod diretso nga buhi sa milenyum sa dihang maghari na si Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Ang panapos sa Matthew 24:13 adunay duha ka punto. Una, kini dili alang sa mga magtutuo sa panahon sa iglesia o simbahan, dili kini alang kanato nga mga magtutuo karon. Ikaduha, alang kini sa mga magtutuo sa panahon sa tribulation o kasakitan.
Busa ang paglahutay walay kalabutan sa kaluwasan, panahon sa iglesia o simbahan. Kana tungod kay naluwas kita, pinaagi lamang sa bugtong buhat ni Jesucristo sa cross. Ang paglahutay, buhat ka na sa tao, ug hinumduman nato nga ang kaluwasan dili tungod sa buhat sa tao, kundi kana buhat sa Dios. Pinagi kang Jesucristo. Ikapat nga punto, kita anak na sa Dios. Sa dihang kita mituog midawat kaniya ingon nga atong Dios ug manluluwas. Ang Juan 1:12 nag-ingon, hinuon may mituog midawat kanako, busag ihatagan ko sila og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Dinhi atong masayran nga luwas na kita, kay ang anak sa Dios makapanunod man sa mga butang nga iya sa Dios. Igsuon o higala, aduna na kita ay kasiguruhan sa kaluwasan. Balikon nako ang mga raad sa Dios. Sa 1 Juan 5:11-13 nag-ingon, ang pagmatuod mao kini, ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan, ug ganahan kini sa iyang anak. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan, apan ang wala mudawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Gawas pa niya na ang pulong sa Dios nag-ingon usab diya sa Roma 8:38-39, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o mga langitnong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon o sa umalabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayud bisan unsa sa mga butang nga makapahimulag kanato pinagi kang Jesucristo nga atong Ginoo. Ang Juan 10:27-29 usab nag-ingon, ang akong mga karnero namati sa akong mga tingog, nakaila ko kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing gayon, ug dili nagiyod sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga mo'y naghatag kanila nga kanako, labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Busa mga igsoon, kung kita iya naman ni Kristo, wala na makapahimulag kanato gikan kaniya. Tungod kay siya kasaligan man o gawas niya na, siya usab ang gamhanan sa tanan. Kasiguruhan sa kaluwasan, ako na yung natagamdaman sa ni Kristo, sa iyang pulong, dili ko niya biyaan. Akong tuhuhan, siya og saligan, kay si Jesus manluluwas man. Kasiguruhan sa kaluwasan, kang Jesus makapnagan. Pagkatahom sa akong paglaom, kinabuhi nga langit mo. Walay kasakit, way kamatayon, kinabuhi yun nga dayon. Tulong kalipay, kung katagbawan, kay si Jesus akong kauban. Kasiguruhan sa kaluwasan, kang Jesus makapnagan. Mga higala, mga silingan, si Jesus atong yun sa ligan. Kay siya mag-antos o ginansang, bayad sa atong kasalanan. Ang kaluwasan, kasiguruhan, gasa niya sa katawhan. Kasiguruhan sa kaluwasan, kang Jesus makapnagan. Kasiguruhan sa kaluwasan, kang Jesus makapnagan.
kaluwasan kang Yesus magkapdagan.